Agig pagyukbo sa atong pagsaulog sa Semana Santa. Kinasingkasing namong idalit kining sugilanon nga nag-uluhan: "Higugmaa ang Imong Kaaway." Lovely things so fine and true. Ay, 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 ano imo man ko dukol pa? Ay, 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 ay pa, uy. Ano imo man sad tang palpano ng baba? Si! Hmm? Ay, kunong tawag na ko papa. Kay tukong talaga yun ka! Unsa naman sa pa? Hmm? Unsa naman sa problema nimo? Hey! Hmm? Kanang kawatan nga mao! Gilabtan yun ang inyong pagkaon! Bisag iya panahot doon pa, wa na'y kaso kay pagkaon na gina namong tanan dinhi. Amo man ang sawaan. Unsa inyong katungod sa pagpakigsaw ninyo, ha? Maamo nang maguwang. Amo igsuon. Imo pag yung anak. Ah, hilong! Siya akong anak! Wa ko'y anak kabuang! Kabati ka? Wa ko'y anak kabuang! Wa yun bitaw! Kay husto mas utok si Jun. Kung doon na may buang inidapita, kana maong ikaw! Ilan ka parusa! Suwaye nga! Ha? Pagsusubay-subay nga mo eh! Husto na ha! Husto na anak! Ngano ni ama ka ha? Unsa ba imong gianhi? Nahimutang ka na dito sa tamot sa imong kabet! Karon unsa ba imong gianhi? Nga wa man mi maghilabot nimo! Di ako! Pero sultihan ka! Nga panahon na, aron mamahawa mo din eh, kay mamalhin ni Migpuyo. Dinhi si Armida! Unsa? Mama. So dito ma. Dad-an as kuya, kaya ako makigsulti ng amahan na. Nga murag nawa na sa may linya da. Simang naman kay ni siya. Hubog ka pa? Kamoy so dito sa kwarto Manil. Dad ang imong maguwang. Hasta nang iyang gikaon aron dito na siya patiwason og kaon. Pasagdi ko ninyo nga mao'y makigsulti ninyong amahan nga murag dawad anas maayong paminsar karon. Lihok na dayon mo. Sige na mo. Tana kuya. Ayaw, Jud. Labti ako, mama. Jun, sige na. Tana, hindi. Manil. Sige tana. Karon. Usbara to imong gisulti? Unsay imong gianhi dinhi? Ha? Ah, ha, ha, ha. Makabungol na yung gugma sa imong laki nga may amahan ng imong anak. Ha? Ayaw isimang ang istorya ha. Ayaw ibalik-balik og hungit nako ang hugaw nimong istorya. Manggibuhaton manggod ka. Mao nagtuo ka nga ang tanang tao parehas kahugaw nimong utok. Pero bahala kag mao na imong pagtuo. Naa ang Ginoo. Nahibaw siya kung unsa ko kalimpyo nga pagkaasawa. Ang gusto na kong mahibaw-an, mao ang rason sa imong pagtunga og galit karon. Unsay imong problema namo dinhi? Nga amo ka namang gipasagdan sa imong pag-abandonar namo. Unsa naman sa nakapakutaw anang imong o? Wa gyud ay ka makadungog sa kong giingon nimo ganiha. Nga pamahawa na mo ni baya kay mamalhin na mi dinhi si Armida. Ha? Ngano? Mao na'y demand sa imong kirida? Iya nang gikuhaan og amahan ang ako mga anak unya karon iya na sang ilugan sa Pinoy-anan? Ha! Magkamatay tahulyan! Layas! Layas! Pahawa dinhi mintras wa pa mapaong ang akong pananaw! Layas! Ah! Layas! Mau ka ha? Marika, marika, marika! Ah! Ang akong buhok! Ah! Diri, diri. Ay! Aray! Ano saan ka? Buhi na ko na akong inahan! Ano na rin kag daog-daog sa inahan na? Buhi na! Ha? Ako na ito mga! Saman! Bagay ta! Ayaw! Ayaw, Verde! Verde, papa na nimo ha! Kapagod! Agbayar nga nawa ang papa! Kay gikaon sa kunawa! Ah, Verde! Dapat sama! Kay patidawaon ka na akong amahan! Dili, Verde ha! Dili lagi! Papa na nimo! Buhi na! Kamao na din mo suko na ko! Wa na din na siya makailag. Unsay mayong pamatasan? Saman! Nangita kag buota ka na? Ano? Kasa man ka na himong buota ng amahan! Ah, daghang sulyap. Di ngayon, di ngayon! Ha? Di, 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 di! Pagkatapos mong mag-download, kung sa unang withdrawal ay 50 Sige! Sige ron! Sige ron! Lapig yun na akong dudong perde ha! Kay, Puspusan ta gyud ka ining tukod sa bintana ron. Ha? Gusto ka, ha? Gusto ka? John, ayaw ha? Ayaw ha! Papa na, papa na, nak. Ayaw, nak, ayaw, nak. Ayaw siya gilabti kay gamaan ka, nak. Ug ikaw, ayaw pagitag paaging makasaang imong anak. Lakaw na! Ay naman ning tawhana. Nga wa pa man mo balik. So may gidugayan. Ay, ganihara kong kadimdimon og bino. Kay nagkuka na kini akong tutunlan. Unya, naglangan-langan naman hinuon. Nga giing na akong padalion. Karon ka. Iphant kang buanga ka. Ah! Ah! Oh, Kalagot. Dinta! Oy! Kay sugod nimo. Suko ka na ko? Ah. Aw. Wow. Oh, wa man my love. Oh, unsa man ko imong sa nga masuko man ko? Lagi ba? Pinakugsuko ka. Ah, di gyud na mahitabo. Akong reyna niya akong kasukan. Layo aranas tinuod oy. Pinangga tagud ka. Ikaw gud ang akong love of my life. Kumuta sa akong palangging oy. Ay, bago man di ay ning ligo di ay. Tana, tana, tana. Tuog ta balik na. Tsaka, gidagaw ka. Nagsabot ta nga manglupad, kay mag-inom ta. Unya moingon ka diha nga mga tuog ta, wa ka tuha ka. Imo man jud kong pasaputon. Sama na siya, dili, uy, dili, uy. Dili, my love. Tana, tana. Tana, manglakaw na ta. Saman gusto ka nga kuguson ta ka? Hmm? Kuguson, kuguson. Sige. Ma. O kapuyag paso diha. Sa mura mo kagwa mahimutang. May gibati ka? Wala gyud mawa sa kunahon na agisulti sa imong amahan. Ha? Himuon man jud ko niyang bati. Munas ginhawan akong pugong sa akong kaugalingon. Pero iya gyud lugiton ang akong kasuko. Nga mo itungan naman sa to dinhi, ma. Ha? Nga taod-taod naman tong wala mapakita nato. Nya karon. Mo nay akong naabtan. Gusto man kanya, ma'am? Da, waoy. Kalma lang diha. Hain naman itong inyo magwang. Eh, di ara ko, mama. Di ara ko, mama. Si Susi, Kaya ko ma, manamang ko pang hay-hay. Marikanak, kay doon na ko'y isulti. Og palihog lang, paminawa ko ninyong tarong ha. Og isilsil sa inyong utok ang akong isulti karon. Ayaw gyud ni ninyo kalimti. Ngano unsa day na ma? Tungod kay dagko naman mo. Og nakasabot na mo sa sayop nga nahimo sa inyong amahan. Nahibaw kong apektado mo. Wa sad ka mo malipay. Di akong gitudlo mas pagdumot. Lagot sa ko niya. Nawa na ako respeto niya ma. Ayaw, mga anak. Ha? Oo, nagkasaang inyong amahan. Pero dili ka na igong rason aron inyo siyang kasilagan. Ma, dili katawaran ang iyang gibuhat. Nalingaw ka nga iya kang gibiyaan og hasta ng iyang mga anak. Iyang kapasagdan. Verde, Dili lami ang mahimo natong kinabuhi sa iyang pagpagkabuang, ma. Dili sa iyon imong papel, ma. Dili nindot. Kaya ang gabi, eh, himuon nimong adlaw. Aron lang mi nimong papakaon. Aron lang mi mong pabiling buhi nga makikauban nimo ba? Mintas ang maayong laki na mong amahan. Naglipay uban sa iyang kabit. Tao ramanggod ang inyong amahan dong. Maong ato siyang sabton. Ah, oo. Dili maayo ang iyang gibuhat. Pero mga anak, sa dihang nanaog ang inyong amahan nining atong kaugalingon, aron adto na muunong sa lain. Ako lang gihapong gihangyo sa Ginoo nga lamdagan lang unta ang iyang huna-huna ug mobalik siya dinhi nato. Imo siya pasayloon, ma. Ayaw, ma. Ayaw, bigan, ma. Singon ana lang kasayon, ma. Sakit kaya gibuhat na to. Pwede ko malimot, ma. Atong gagmay pa mi. Iano ra kay kang dapatan atong tawhana sa mga tuwangan. Magsigang among mga mata. Nga magsaksi nga hapit na lang kapit nokon. Suma! Kita kayo na yung uwat sa akong bukton, ma, ha? Diyang ako siyang gidabudabuhan sa gagmay na akong kumo. Diyang iya kang gituok. Ha? Hindi ko giwakli og kusog. Mong nasa rasay ko og nasamad ang akong bukton. Na dito matugpa sa hait nga butang. Nahiwa. O, niaw. Ni ang buwing handumanan sa iyang pagkadautan. Pero dili paghihapon na igong rason aron imong kalimtan nga imo siyang amahan. Kay nag-ingon baya ang Ginoo nga tahuron ang inyong amahan ug inahan. Bisag hapit na lang tayo pat yun. Ha? Mao ba ba? Kinahanglan nga inyo gihapong ihatag niya ang inyong respeto ug pagmahal, Ferde. Imposible na na, ma. Amahan nga nagsakit siyang mga anak. Nagpasakit siyang asawa. Pabiling mahalon. Respetahan. Kung giisip man ninyo siyang kaaway, dili gihapon makatarunganon nga inyo siyang kasilagan. Kay nag-ingon ang Ginoo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Ah, dili lagi na mao, ma. Di ba kag unsay akong gisaa sa akong kaugalingon karon? Nga kung mobalik pa gani siya dinhi aron manghasi. Ako lagi siyang patilawon. Ako lagi siyang paninglas tanan niyang gibuhat nimo atong gamay pa ko. Dako na ko, ma. Dako na ko, ma. Muna dili niya aming kalimtan. Dako na ko. Mong angay na ko niyang kadlukan. Kay mahimo na kaayon ako siyang suklan. Ako siyang patin! Saan naman itabo sa imong lakaw eh? Aksyon na lang kong kabalakan eh. Kadaghan na sa itong nainom. Pero hanto na rasa. Wa pag ko gibalita na ako kung unsa nahitabo sa imong lakaw dito sa inyo. Ayaw ka balaka. Kaya ko nang nasultihan si nila nga kinahanglan. Mamiya na sila nitong baya kay mamalhin na ta. Yan na mo hindi magtago, ha? Kinsa ka? Ako lang ang bana. Yan ang babae nga imong gikuyugan. Ay, my love, my love, my love. Na siya ay iya kong gipugos, iya kong gitiunan. Maong nauban na lang kong nagtaban. Hilong buwang! Huh. Di na ko madana ng imong drama. Demonya ka! Bay, Kinirabayhana nga akong gikinahanglan. Pastilan. Wa ko kay bawo nga. Doon na ba niya siya kabilinggan, bay? Kung gusto kang tuhuan ti ka na imong gisulti. Kung gusto kang dili maamong ayaw pagdaghan og istorya. Ay na pagpalag. Lakaw palayo. Oo. Oh, Lian! Ayaw ko biyain! Uy, oh! Ah, Lian! Ah, Lian! Ah, Nausap ka diri sa gawas. Gabi na kaayo. Wala kay matuog. Pasaylo ako anak pero huwag ko makasabot. Gibati lang yun kog sakit nga mingaw sa inyong amahan. Kung makaton ka na unya sa pagmahal, Ferde. Makasabot ra unya ka kung nganong mibati ko og ingon ini. Hampot. Wa ko makasabot kung nganong ingon ini ka sakit jud ang kamingaw nga mihakop nako karon. Kamingaw og kabalaka ang mihari sa kundughan, Ferde. Pagkaswerte gid ang taas akong amahan, ma. Pila ka, ma. Gusto kong makakita na malipay ka, pirmi. Tungod kay mahal ta kayo ka, ma. Ma, tunog na, ma. Manood na ta. Linawan na ng imong hunahuna, ma. Kaya akong isaan nimo. Noogma. Mangitaon ako si Papa. Perte. Ako sa dadon din ni ma. Kay gusto kong manipay na ka. Anak, makahimo ka. Di ba, ma? Mingon man Ginoo nga higugmaa ang imong kaaway. Oo, anak. Sa kadugay na nga wa na mapakita si Papa, ma. Wa ko makasabot kung anong magpangita hinuon ko niya. Mosam na gisulti nila ni Ate Manil, Kuya June, ug Susi. Diyan kasulti na ako sila sa hilom. Ug akong naunahuna, ma. Nga maong gibati sa kamingaw ni Papa. Tungod kay andam naming mupasaylo niya. Anak, salamat. Salamat. Tara sa sud sa kwarto, ma. Ang makatug na ta. Pero ako sa ihatag og una nimo ang akong sweldo. Para ugma makapangumpra ka. Tara, ma. May tao sa gawas nga nagsige og upo. Kinsa man karon? Akong tanaw. Nak. Mayong buntag. Pasilo ako kon nakahukaw ko sa inyong pagkatuog. Ayaw ka bala ka kay dili na ko magdugay. Igo lang kong mihapit gikan kong misimba para makapangayo og pasaylo ninyong tanan. Pwede? Pwede kinsa ka na? Nilia, day, Bong! Ano yan? Aniya ka! Ginuhog sa Ginoo ang akong mga pag-ampo. Pagkaksa ko! Pagkaksa ko! Ayaw kay hugaw ko. Gawas pa may sakit ko. Diya lang ka, diya lang ka. Ayaw pagpaduol kay dili ko gusto nga matakdan ka. Diya lang ko kay gusto kong mangayo ko sa ilo. Sa dili pa ko mamatay. Huwag mamatay! Huwag mamatay! Dili mo sugot ang Ginoo, Ana Julian. Dili! Dahil pasaylo ako. Maunay gusto unta na kung pangayong gasagi kaninyo. Ining adlaw na kong natawhan karon. Happy birthday pa. Happy birthday. Hindi. Hindi, anak. Pasaylo ko ba? Pasaylo ko ba? Mga anak! June! Manel! Susi! Niya si Papa ninyo! Anak. Pa! Happy birthday pa. Happy birthday pa. Anak! Happy birthday. Anak ko! Salamat! Happy birthday. Salamat! Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Happy birthday! Happy birthday, Papa! Og dinhi, mga higala, natapos kini atong sugilanon nga naguluhan, "Higugmaa ang Imong Kaaway." Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Monique de Gracia Sasidon. Spinner, OJ Kumpok Ragasa. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jumil Ariso. Og niya, mga higala, ang naghatag kinabuhi ng atong sugilanon. Sa papel ni Nelia, Teresa Tirol. Julian, John Puhanis. Manel og Susi, ang atong writer-director, Monique de Gracia Sasidon. Ferdy og John, Jomil Ariso. Dario, Randy Padayaw Suson. Armida, Cecil Danyusus Cabrera. Sangan sa RMN Production Center, kini si June Caraka Puhanis magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Ang Diyos magauban kanato sa kanunay.